Hello, maayong hapon kaninyong tanan dinha sa BJMP, Giholngan City, Philippines. Hinaut po ang tanan, maayo lang. Kami diri, maayo lang usab. Karon nakadawat na usab ako bakuna para sa pneumonia. Sa sunod semana makadawat na usab ako bakuna para sa flu. Pero ang akong bakuna sa COVID-19, kompleto na ako. So, kamo din na usab. Kung adunay panahon, kung adunay chance, kung adunay privilege nga kamo makahatag og bakuna, nga makadawat mo bakuna, ayaw mo pagpili og bakuna. Para sa kuha, ang tanang bakuna maayo. Kung gikan sa China, or gikan diri sa Amerika, or gikan sa Europe, maayo ang bakuna. So, magpabakuna gyud mo. Kay dili mahunong kining COVID. Kung daghan pagyapong mga tawo nga mahadlok sa pagbakuna. Unsa may giingon nila? Nga kung ang tinuod matabunan sa mga fake, sa mga piki, lisod kaayo nga mahunong nato ning kining pandemic, lisod kayo. Kay naayubang mga simbahan bisag sa Malalod or bisan asa sa dapita, aduna usay mga simbahan nga miingon nga dili magpabakuna. Apan kadaghanan nangamatay diri sa Amerika, sa Canada, mga tao nga walay bakuna. So ayaw mo tuo nga ang bakuna makapatay. Dili na tunod sa Pilipinas daghang fiki. Sa Pilipinas daghang mutuo nga mga balita nga dili tinuod. So ang akong tambag ninyo, take those vaccine. Kay kung dili mahunong po ning bakuna, dili ko makapauli sa Pilipinas, dili ko makabisita. Kay kung daghan pang mga matay din ha, dili ko makabisita. O dili po nila abrihan ang BJMP. So gusto gyud ko nga maayo na unta ning kining bakuna, kining COVID-19. Apan mura og galibog ko nga daghang gyapon nga dili magpabakuna. So I am not sure, dili ko sigurado kung makapauli ko this year or next year or sa sunod tuig. Kay daghang pang wala mabakunahan sa Pilipinas. Kami diri doon lang mahurot-hurot sa Canada nga mabakunahan. So pwede naming makabisita, makasakay sa aeroplano nga dili istriktohon. Apan kung sirado gyapon ang tanan dinha, daghang gyapon may sakit, dili ko makapauli. So guys, kung naamoy ingnon gyud ninyo kung kinsa toy kailan ninyo magpabakuna gyud. Dili mahadlok nga mamatay. Kung makapatay pa na, patay dugay na akong namatay. Daghan nang mga nangamatay. Mga apo nako, asawa nako, mga igsoon diri, mga amigo nako nagpabakuna. Wala ako makadungog nga nay namatay. So, magpabakuna mo. Okay, gusto na akong mangumusa-usab sa mga babae nato dinha. Na ako'y gipadala ninyo para makasugod or makadugang sa inyong negosyo. Mga 5,000 na o kini gitabang ni sa akong mga amigo. Dili ko makatabang kung walay mga amigo, mga Kristohanon nga mitabang nako. So pasalamatan nato sila. O dili tungod na ako, tungod sa ilaha. Sila ang mitabang. So sa in English pa na, without further ado, magsugod kita. Magampo kita. Atong hangyo ng Ginoo nga magauban kanato karon. Among amahan nga langit nun, daghang salamat ni ining panahon nga kami makatuon sa imong pulong. Sa imong pulong nga maoy suga sa among kinabuhi, nga maoy among gabay sa kinabuhi.
Ginoo hinaut po ta magatabang ka kanamo karon. Hinaut po ta nga makita namo ang imong power, ang imong gahom, ang imong gugma alang kanamo. Uban kami karon sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. So, magsugod na kita. Abrihan ninyo ang inyong Bible sa Kapitulo 3. Og na ako'y surpresa usab ninyo. So, Kapitulo 3, guys, naana ba mo sa Marcos, Kapitulo 3. Magsugod na ta. Versikulo 1. Onya, miadto na usab si Jesus sa sinagoga. Ug dito'y tawo nga kimay ang kamot. Kadaghanan sa ministry sa atong Ginoong Jesucristo, muadto siya mosulod siya sa sinagoga ug magsermon ug mutabang. Ang sinagoga mao'y equivalent sa ato nga simbahan. So sa mga baryo nga sobra sa 10 ka lalaki, pwede sila makasugod og sinagoga. So, kadaghanan si Jesus mosulod sa sinagoga. Dito siya magtudlo. Versikulo 2. May mga tao usab dito nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang maong tao sa adlawng igpapahulay aron adunay sila ikasumbong bato kaniya. Sumuhunong sa dinhi atong explicar og usab. Si Jesus daghan siyang gihimo. Ang iyang ngalan nagsikat na siya gusto. Bisag sa ubang probinsya, muadto muduol ni Jesus. So adunay mga tao, kini sila mga Parisiyo, kini sila mura ni sila pulis, religious pulis, nga siging galantaw kung unsa himo ni Jesus sa adlaw nga Sabado, adlaw ipapahulay. Bisan karon dito sa Saudi Arabia, sa Iran, sa Iraq, sa mga Muslim nga countries, aduna sila pulis. Kung ang mga tao gasunod ba sa ilang balaod nga relihiyon nga ilang gihimo. Kung ang sinina nimo sa paglantaw nila nga dili maayo, pwede kang ipreso nila. Pwede kang latiguhon. Muni mga pulis sila gabantay aron nga musunod ang mga tao silang relihiyon. Sa panahon ni Jesus, niya punto sila. Mao ni sila mga Fariseo. Gusto nila nga kining ilang gihimo nga mga balaod ilabi na sa adlaw nga ipapahulay, labi na sa Sabado. Kini sila nabuang ni sila sa Sabado. Nga ang ilang pinakaimportante nila nga ang Sabado walay maghimo. Nga kinahanglan musunod ang mga tao sa ilang gihimo nga balaod. Tiyaw mo ang Sabado nila. Kung masakpan ka nga maglungag, dako kaayong penalty. Kung masakpan ka nga kuha kag kahoy, nangahoy ka para isugnod kay trabaho na ikuan ka, presohon kanila or batuhon kanila. Ang sa Old Testament miingon nga patyon ka kung makita ka. So mao ni usa stricto kayo sila. Abi nila malipay ang Ginoo kung wala kay buhaton sa Sabado. Pero tan-aw nato unsa may prinsipyo nga gihatag ni Jesus. Kay walay laing teacher nato dinhi sa kalibutan nga nahibalo kundi si Jesucristo lang. So atong lantawon unsa may gihimo ni Jesucristo. So adlong Sabado, miadto siya sa sinagoga. So, si Jesus, sa versikulo 3, si Jesus miingon sa tao nga kimay, adunay problema. Sa daghang mga tao din sa sinagoga, iya gyung gitudlo, iyang nakita ang usa ka tao nga naay problema ang kamot. Ang sobang writings miingon na tuo. So, miingon siya, so iya yung gitawag to. Pagtawag niya, miingon siya, dali nga ri, sa tubangan. Unya, so, ang tao milakaw at tubangan ni Jesus. Mga tao. O
Ang gihimo ni Jesus, iyang gilantaw, posibleng iyang gitudlo ang mga tao nga mga spy, mga Fariseo, mga pulis, iyang gitudlo o iyang gipangutana. Niyang kimay ang may tao nga may problema o naa diri sa ang usa-usab mga tao nga mga spy, mga pulis, mga Fariseo. O iyang gipangutana sa versikulo 4. Iyang gipangutana ning mga tawhana, mga relihiyoso, mga sikat kuno sila. Niingon siya, unsa bay itugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlaw igpapahulay. Unsa may buhaton nato sa adlaw nga Sabado? Mao ganay dako kay pangutana. Mingon siya, magpili ka, ang pagtabang ba o ang pagdaot? Iyan ni silang pangutana. Mutabang ba ka sa adlaw ipapahulay o daoton nimo? O wala kay himuon? Kung naay tawo nga nalumos sa Sabado, unsa may imong himuon? Tabangan nimo or maghulat ka og Domingo para imong luwason? Murag mao ba nay pangutana? Mutabang ka o dili mutabang? Mao nay dakong question nga gingon ni Jesus. Mingon usab siya, iyang gipangutana ni mga tawhana, mga relihiyoso, ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? So, naibalo ni Jesus, kay siya mitabang siya, naibalo usab siya nga kining mga tawhana nagplano nga siya patyon. So, iyang giinan, unsa may maayo, pagluwas sa kinabuhi sa tao o pagpatay? Kay kini sila nagplano nga patyo nila si Jesus. Ang mga tao, kini mga spy, wala sila masagot, wala sila dili sila maka-answer. Kay napilit man sila. Apan wala sila motubag. Kitanaw sila ni Jesus. Versikulo 5, gilantaw niya ning mga pulis. Gilantaw niya ning mga Fariseo. Uban ang kalagot o kasubo. So duha ang feeling sa atong Ginoong Jesucristo. Naglagot siya ug nasubo usab. So atong makita nga si Jesus dili lang nga sige lang nagkatawa-katawa nga moral siya bata lang, pero si Jesus maglagot pod, masuko, apan naluoy pero usab siya. Nabaluta nga masuko si Jesus kay sa atong pagtuon sa Juan, katong mga merchants, mga business people sa templo, iya man gipangyabo ang mga lamisa. Si Jesus isog po ni siya kayo. Versikulo 5, ulitin ako, usbon ako. Gitanaw sila ni Jesus uban ang kalagot o kasubo tungod sa ilang pagkagahig ulo. Gahig ulo. Nganong gahig man sila ulo? Mangutana kita. Gahig ba mong ulo? At nganong mingon si Jesus nga gahig mong ulo? Kay nakita nila ang milagro sa atong Ginoong Jesucristo. Unsay iyang gihimo, mitabang siya. Nadungog nila ang sermon sa atong Ginoong Jesucristo. Apan wala sila matuo. Tungod sa ilang tradisyon. Posible siguro nga moingon sila nga ang akong amahan, ang akong ginikanan na tao sila. Nga mao ni relihiyon. Ako usab magpakamatay usab ako ning relihiyon. Munay gahi og ulo. Nga kabalo ka nga mao ni tinuod apan dili gyapon ka makasabot na nabuta gihapon ka. Tungod kay gahi ang ulo. Munang dina mahibaw nimo nga masuko ang Ginoong Jesucristo kung ikaw gahi og ulo. Nakahibulo ka sa truth. Apan buta gihapon ka, sirado. Mo di nila, sirado nga tao. Unya iyang giinan ang tao.
tuyod ang imong kamot. O gituyod sa tao ang iyang kamot og naayo kini. See? Iyang gi-challenge kining mga religious police. Iya gyung gipakita nga iyang ayuhon sa adlaw nga ipagpahulay. Iyang gipakita sa imuha o sa ako ang adlaw nga ipapahulay. Unsay atong himuon. Sa adlaw nga ipapahulay, unsa may sulti ni Hesus, unsa may iyang isulti nimo og sa ako kung ang akong gihimo sa adlaw nga ipapahulay mao ang pagsabong sa Domingo. Daghang sabungan sa ato unsa man siguro isulti sa atong Ginoong Jesucristo. Maglagot ba siguro siya? Kamuri makatubag ni ana. Busa, versikulo 6. Busa namiya sa sinagoga ang mga Parisiyo og nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes og naglaraw sila sa pagpatay kang Hesus. Nganong patyo nila si Hesus? Tungod kay si Hesus sa adlawng Sabado mitabang sa usa ka tawo. Silang paglantaw dako nini kaayong problema. Versikulo 7. Si Jesus o ang iyang mga tinunan nangadto sa lanaw sa Galilea o gisunod siya sa usa kadakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana gikan sa Galilea, gikan sa Judea, gikan sa Jerusalem, sa mga dapit sa sakop sa Edomia, inguman sa tabok sa Jordan, o sa kasikbit sa mga dapit sa siyudad sa Tero o sa Sidon. So mura ni siya the whole ang tibuok nasyon, mga probinsya dito sa Israel. So daghang mga tao. Ngadto sila kay Hesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Daghang mga tao. Posible kamo usab siguro kung naay mo bisita nga artista. Gwapa kayo or gwapo kayo. Mosulod din na mo bisita din na sa BJMP. Daghan sa mabuang siguro mo. Gusto mo mulantaw ni ining artista. Mausab ni si Jesus. Daghang mga tao na mulantaw niya. Gusto makaduol. Gisugo ni Jesus ang iyang mga tinunan, versikulo 9, sa pag-andam og sakayan alang kaniya, nganuman, kay basen onyag mapiit siya sa daghan kayong mga tao. Gusto miingon siya, pag-prepare mo og sakayan, kay basig maipit na ko diri sa mga tao. Versikulo 10, daghang sa mga tao ang iyang giayo, og tungod ni ana ang tanan nga mga balatian nag-ilugay sa pagduol aron makahikap kaniya. Kay kung makahikap ka lang ni Jesus, maayo. Dinhay babae nga nakahikap sa iyang sinina ni Jesus, naayo. Unsa ni ka powerful bantugan ang atong Ginoong Jesucristo. Unsa iyang gihimo, mitabang siya. Mao na nga daghang mga Kristohanon karon diri sa Amerika sa amoa nga moadto sa ubang lugar aron nga mutabang. Ang World Vision nagpakaon sila sa mga bata sa Pilipinas o sa ubang nasyon sa kalibutan. Mao na mga Christian nga moadto sa Africa, mga doctors nga mutabang. Mao nang nakatabang ako din nagbugas ninyo. Tungod kay dinhay mga Kristiyanos nga mitabang nako. Dili ako, pero sila ang mitabang. So, mao ni daghang mikopya sa kinaiya sa itong Ginoong Jesucristo nga mutabang. Versikulo 11, sa dihang nakita ni Jesus nga si Jesus sa mga taong giyawaan. Nang hapa sila sa iyang atubangan, og naninggit, ikaw mao ang anak sa Dios. Tiyaw mo kini mga tawo nga giyawaan, misinggit, nahibalo sila kung kinsa kini si Jesus. Apan higpit nga gipahimangnuan sila ni Jesus
nga dili sila ipanugilon kung kinsa siya. Nga naman giinam ni Jesus kining mga tawhana nga nasudlan og mga yawa nga ayaw pagsulti kay dili maayo nga sila kining mga tawhana nga giyawaan maoy mo sermon nga kana si Jesus maoy anak sa Ginoo. Dili siya gusto ang yawa nga musulti nga siya ang anak sa Dios. Versikulo 13 ang title nato karon sa versikulo 13. Gipili ni Jesus ang napulog duha ka apostoles. So na ako'y pangutanan ninyo. Adunay premyo kung kinsa ang maka-answer sa akong pangutanan ninyo. So kamo nahibulo na mo og kadaghanan kanato nahibulo og mga santos kung kinsa santos. Na ako'y pangutana. Kinsa may santos nga wala nahay-apil sa 12 ka disipulo. Tanaw na ako kinsay makatubag din ha. Kinsa may wala na apil. Ako mo tagag mag-ihap ko pulo 1. Kinsa may mutindog karon nga muingon nga kini siya ang wala na apil. Benji, nantigo ka. Kinsa man. O kinsa pa ng uban din ha. Ako nalang isultig yun. Nga ang santos nga wala mahiapil sa 12 ka disipulo mao si San Telmo. Wala na siya na-apil. Guys, nagkomedya lang ko. Basahon stress kung giunsa kung kinsa ning mga tawhana nga gipili ni Jesus. Ambot siguro kung ikaw magpili unsa may imong himuon. Ako usab siguro kung magpili ko kung kinsay akong mga motabang, mga disipulo, pananglitan lang, kinsa toy akong mga motabang sa akong ministry, siguro ang ubang mga tao maingon nga gusto na ako katong bright kaayo. Gusto na ako katong naay dakong na eskwelahan. Gusto na akong abogado siya, doctor, or dato, or maayong mo debate, or maayong mo sermon. Mo na itong kadaghanan nato, mo na itong himuon sa ato kung kinsay gusto natong mosunod. Tanaw nato unsa may gihimo ni Jesus. Kabalo kag ang iyang gipili wala maka-eskwela, mga mangingisda. Dili ni sila mga sikat, wala ni sila nakaadtog university, dili ni sila mga doctor or abogado. Mao ni pagpili ni Jesus. Atong tan-awon kinsa man ni mga tawhana. Kabalo kong nabulo na mo. Unya mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kanila. So daghan iyang gitawag, wala ang Biblia wala gasulti kung pila. Basta daghan iyang gitawag nga dali magpili ako kinsa tong akong himuong disipulo. Versikulo 14. Nagpili siya napulo og duha, 12 nga iyang gitawag og mga apostoles. Mga apostoles. Dili nagbantay mga apo ha, pero mga apostoles, kanang mga pinadala apostoles, pinadala mga mensahero, mao nay original nga meaning. So gipili niya 12. Nganong 12 man, nganong dili 11, nganong dili 13. Kay ang original sa mga Hudiyo, 12 na sila, 12 ka igsuon. Og mga apostoles, miingon siya kanila, gipili niya, naghatag siya instructions. Gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Uban mo kanako sa tulo ka tuig.
sa pagkaon, sa katulog, 24 hours uban niya. Uban kanako. Unya pagkahumana nga iyang gitrain, iyang gitudluan, mingon siya ipadala ko kamo aron magwali. So mao ni trabaho nila. Gitrain, gitudluan ni Hesukristo o uban gyud niya pagkahuman aron magwali. Magwali sa maayong balita. So mao ni trabaho. Pero sa ubang sitwasyon usab gihatagan sila og power nga makaayo. So, kinsa man ning mga tawhana nga gipili ni Jesus? Og miingon siya diri sa versikulo 15, og makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao ni gihatag nila nga magsermon sila o makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Wala ko kabalo nganong sa panahon ni Jesus daghang mga taong giyawaan. Mao kini sila ang napulog duha nga gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlag niya Pedro. So naay dangga. Sa akong panahon, sa bata pa ko ang akong dangga, baby doll. Karon maulaw na ako makadungog nga napay akong mga amigo usab sa malalod nga moingon nga baby doll. Say maulaw ko. Baby doll sa bata pa. Or ang dangga na ako row. Pero si Simon ang gingalan niya si Pedro. Mao ni si Pedro nga leader nila. Mao ni si Pedro nga iyang ugangan kay si Pedro may asawa man. Wala ta kabalog na siya anak pero naa siya asawa o giayo ni Jesus ang iyang ugangan. Naibulog kita ana sa kapitulo 1 or 2. So ang nang gipili Simon Pedro ginganla niya Pedro. O versikulo 17, ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago o si Juan. Si Juan motoy gasulat sa libro nga atong natunan sa pila ka bulan. Si Juan nga gihugugma sa atong Ginoo. Nga ginganan niya Santiago, si Juan nga gikangan niya Boanerges. Sa ato pa mga anak sa dalugdog. Ato na ning gitunan usab, anak sa dalugdog kay kini sila emotional. Daling masuko. Versikulo 8, si Andres, si Felipe, si Bartolomeo, si Mateo. Kinsa man ni Mateo? Kolektador ni sa buhis. Daghang mga taong dili gusto niya sa atong pagtuon na. Kay siya kolekta sa buhis o nag-alagad siya sa mga Romano nga mga tao dili gusto o ang ubang mga buhis iyang ibulsa. Mao ni si Mateo, si Tomas, si Santiago. O kinsa man ni si Tomas atong sa inyong nahibaw-an? Kini siya si Tomas miingon nga wala man siya makikita dayon ni Jesus nga nabayaw, ni Jesus nga nabuhi. Giingnan siya sa mga disipulo, hey, nabuhi ang atong Ginoong Jesucristo. Si Tomas nga gaduda, kung dili na ako makita ang samad. Dili ko mutuo. Mao ni si Tomas. Si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga Kananeo taga Canaanite, o si Judas Iscariot nga nagbudhi kaniya. So kinsa ni mga tawhana atong tunan na ako'y gamayng ideya kung kinsa ni mga tawhana atong ikuan. Ako ning gikopya akong gitunan. Si Apostolo Santiago. Si Santiago miadto siya unsa may nahimo ni Santiago.
Si Santiago, siya ikaduha nga martiro, siyang gipatay siya. Og unsa may gihimo, giputlan og liog siya. Daghang dinhay miingon nga sa wala pa siya putlag liog, nakita nila nga wala siya mahadlok. Mao na si Santiago. Ang ikaduha nga apostoles si Pedro. Si Pedro or si Simon. Mao na angga niya si Simon. Si Simon nag-ebanghelyo siya, nag-sermon siya, nagwali siya dito sa Turkey, sa Syria, sa Iran, ug siya namatay gilansang sa cross. Si Apostoles Andro, si Andres, miadto siya sa Greece, miadto siya sa Turkey usab. Namatay siya gilansang sa cross. Kini mga disipulo nga namatay, sa tanang disipulo, silang tanang gipatay except si Juan nga namatay sa pagkatigulang. Kini unta simple lang, dili unta sila mamatay. Usa sila putlon og liog, usa sila patyon, pangutanon sila. Ilimod ba nimo si Kristo? Mohunong ba ka pagsibwag sa maayong balita, sa pagsermon nga si Jesus mao ang Ginoo? Kay sa niadtong unang panahon daghang mga Ginoo. When nasuko sila, mingon sila ang among Ginoo lang. Mingon sila, kung mayong nga si Jesus dili Ginoo, dili ka patyon. Apan kini silang tanan miingon nga, no, dili ko. Musulti gyud ko sa tinuod kay nakita nako ni. Si Andres gipatay, gilansang siya sa cross, pero baligtad. Si Tomas, kabulutanan ni Tomas, kabulutan ta. Nagsermon usab siya sa maayong balita dito sa Iraq, dito sa India. Gipatay siya kay nasuko man ang usa ka leader sa relihiyon. Kay nganong nagsermon kag lain nga sermon nga usara ang Ginoo, nga ang Ginoo si Kristo. So gibangkaw siya. Namatay siya sa bangkaw. Si Apostol si Felipe miadto usab sa Greece, sa Turkey. Gilansang usab siya sa cross. Kini silang tawhana nagsibuag sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Sila nagpakamatay tungod sa ilang pagtuo o pagsalig. Kung dili tinuod, mangutana kita, kung dili tinuod nga naa si Jesus, kay ubang relihiyon maingon nga si Jesus wala nagpakamatay. Ang Ginoo lang gilipat lang ang mga tao. Dili na tinuod. Himo-himo lang na sa mga Kristiyanos. Kung tinuod na kini mga tawhan ng mga disipulo dili magpakamatay. Para mabuhi sila apan tinuod man yan. Okay, ang sunod nga atong tanawon si Matthew. Si Matthew, tax collector ni siya. Mahilig mang bulsa, corrupt kayo, pero gipili siya sa atong Ginoong Kristo. Ngay musabwag sa maayong balita nga iyang disipulo, iyang gitrain sa tulo ka tuig. Usab si Mateo gilansang sa Katri siya, gilansang sa Katri. O dito sa Ethiopia, o gigabas. Kamo gusto ba bang pagabas? Tungod sa inyong pagtuo? Si Bartolomeo, Nathaniel, si Bartolome, gipanitan siya. Sakit siguro kayo to Sakit siguro kayo nga gipanitan ka o giputlan og liog pa. Dito sa Russia, miadto siya sa Russia. Si Santiago gibato
o gipuspusan ang ulo. Dito siya namatay sa Jerusalem. Kaya sa unang panahon, ang sentensya batuhon o pagkahuman puspusan ng imong ulo. Si Apostoles Simon, si Tadio, si Simon nga taga Cananeo, miadto usab siya sa Middle East, dito siya sa Africa, miadto siya sa England, o dito siya gipatay, gigabas siya dito sa Iran. Si Apostol Tadio, nagsermon siya dito sa Iran, sa Jordan, sa Israel. Dito sa Turkey, gigabas usab siya. Si Juan, ang usa ka libro nga atong gitun-an, si Juan the Beloved, wala siya gipatay sa cross or gigabas or gilansang, apan gipadpad siya sa usa ka isla, sa isla nga Patmos. Dito siya namatay sa pagkatigulang. Og si Judas Iscariote, naghikog siya. Si Apostol Matthias or Matias, siya ang gipuli ni Judas. O dito usab siya, miadto siya sa Ethiopia, sa Africa. O dito gihatag niya kinabuhi, gibato siya. So mga kaigsuonan, nganong ako maning gisulti ninyo, kini mga apostoles. Kini sila mga apostoles, dili ni sila muadto sa mga balay o kabalayan para mangayog kwarta. Kundili ilang gihatag ang ilang kinabuhi. Aron nga kita, nga ikaw ug ako, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Kung wala sila nagsabwat sa maayong balita, wala sila muadto sa England, sa Turkey, wala sila gasulat sa Bible, kita usab wala tayo makahibalo mahitungod sa taong Ginoong Jesucristo. Mao nga magpasalamat tanila gusto kung unsay ilang nabuhat sa kinabuhi. Atong i-treasure, atong hatagag dako kayong bili kining mga apostoles. Kay sila gihatag nila ang ilang kinabuhi. Aron nga ang mga tao mahibalo nga si Jesus ang manluluwas. Dili ang relihiyon ang muluwas kanimo. Walay laing tao sa Pilipinas nga muluwas, kundi ang ato lang Ginoong Jesucristo. Mutuo o musalig ba mo kaniya? Mao na dako kayong question. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat sa mga apostoles nga imong gipili. Daghang salamat sa kinabuhi nila nga ilang gihatag. Aron nga kami usab makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinaot po ang ubanan mo kami karon. Nagaampo usab ako nga ang negosyo sa mga sa mga babae dinha magmalampuson, Ginoo. Daghang salamat sa mga tawo nga mitabang misuportar. Daghang salamat nga sa mitabang sa dinha sa pag-arrange sa mga chairs, sa mga electronics, sa pagpalit sa mga pagkaon, Lord. Sa mga nagpreparar, hinaot po nga imo silang panalanginan. Sa ngalan ni Jesus nga atong manluluwas. Amen.